Hi guys, magriba na sa taog. Damage kay nga buhok. Kani nga buhok guys, iyan hindi paputlan sa yang amigo nga bayot. Then maniniresulta nagkadaot-daot ang iyang buhok. Wala mag-balance ang korte mo nang iyang pa-straight din ako dala Brazilian. Ako ni siyang humulan og rebonding cream. Wala na ako ipakita kung ginsaan ako pag-process, pero mani siya guys nga lisod kay na ko gitrabaho ni kay ang iyang mga tumoy mga damage na gid kay sa nga tanan. Then ang iyang pagwaswas na gani ani mo na ni siya resulta. Kani guys, mana ni siya unang process sa pagplansya nako. Mana siya resulta nga ang iyang mga tumoy-tumoy ani nagkadaot-daot, nagkasunog-sunog. So need gud siya nako i-Brazilian. Then after anang pag-Brazilian ako na din siyang 3 man nga kuan kanang mawala ning iyang mga daot. No tanawa guys, gid siya mag-balance ang iyang mga tumoy in taon ani puro jud mga daot. Dayon bintahan na lang kay na Brazilian din ako, mana ni siya resulta sa pag-Brazilian ako. Dayon ang iyang mga tumoy-tumoy ako nang gipangkuha ang mga damage kay luoy kayo ang iyang buhok jud. Muna ni guys ang result sa rebond with Brazilian sa mga damage nga buhok. O manghinaot ko guys nga inya kong i-subscribe sa akong channel aron sa gyapon maka video ko og lain pang mga trabaho unon nga buhok guys. Salamat kayo guys. Don't forget to follow my channel guys. Subscribe di ay dili follow. Look at guys, nindot kay siya result, diba? Pino kay siya grano, then hamis kay siyang pagka-straight. Thank you very much for watching my video, and I hope that you will help to subscribe my channel. Salamat guys. Sorry kay guys, kay daghan jud kayong iro nga nag-uwang kay ambot ting uwang na ginira rong mga bulana Abril kay breeding time nila. Breeding time sa makan kay sa nga tanan sa akong kuan, sa akong pag-edit sa akong video. Sa mukan kay sila magtingog-tingog sila dayon. Once again, don't forget to subscribe, like, and share, and comments guys sa akong channel.